Nagpadayon ay katulong adlaw sa demolisyon o pagpanguba sa mga panimay sulod sa Cebu International Convention Center kon CICC karong adlaw Hulyo 26 dinhi sa Dakbayan sa Mandawi. Miabot sa 500 ka mga pamilya ang ibalhin padulong sa mga transitory shelters nga giandam sa Mandawi City Government. 190 ka mga pamilya ang pabalhinon sa Tipolo Mid-Rise Condo Building ug anaa sa 332 ka mga pamilya ang ibutang sa pasilong shelter balay sa Paglaom. Matod sa pango sa Housing and Urban Development Office sa Mandawi, Carlo Cabahog, nga ibalhin rasab ang 332 ka pamilya gikan sa pasilong padulong unya sa Tipolo kung mahuman na ang konstruksyon sa permanente nilang kapuy-an. Dugang sab niya nga hapsay ra ang proseso sa ilang voluntary demolition. Maayo ra gyud kayo ang dagan sa ato ang kaning pag-transfer sa mga nasa sa ICC padung dito sa transitory housing, and then doon ay mga concerns ginagmay, but it's concerns na nga dili ra gyud kayo siya problema ang kanilang pagbalhin sa ilahang mga gamit may nanaan. Nakahinabi sab sa My TV News Team si Lito Noynay, usa sa mga residente dinhi sa CICC nga ibalhin sa Tipolo Condo. Mipadayag kini sa iyang kabukas sa pagpabalhin kanila. Ang kami diri nga kini ang pamilya wala mi problema kay pimutang mis gobyerno adto mi sa kondo ibutang. Ang uban lang ani nga naya mga chirer wala nila mapahimot. Di man madana mo dito kay makaigo kay gamay ra man. Naya mong anak wala da dito. Muna pero wala naman kuno mahimo. Pero ang uban kagahapon nagdaghan man kay nag-meeting kay nireklamo lagi para mapahimutan sa dito may kapuy-an. Apan, bugat ang gibati ni Estrella Muego, usa sab ka residente sa CICC, tungod gawa sa pagpuyo dinhi, aduna sab siya'y kita sa iyang tindahan. Hinungdan nga nabalaka siya sa ilang panginabuhi ug sa pagbag-o sa ilang kapuy-an. Maplastar ang yun mi, ay sige pang ibalin pa. Ana, mo ginako makastorya ko ba mo ko anak kong luwa. Kay way pamiplastar. O man niya akong pares. Nagtrabaho man siya nasa J-Mall pero dili man dali kaayo ang income ko kinsinas 15 og tapos nya ako maginagmay na kong baligyaan ani para nala ko income mao gyud nang ako maplastar gyud sakto nga panimalay ba. Apan si Cabahog miklaro nga duna sab sila gihimong mga lakang pagtabang sa panginabuhian sa mga mobalhin. Ang atoa mo gibuhat niini is after nato matubag ang ilang primary nga panginahanglan, which is ang ilang pagpuyo, sunod na pud dato nga tikang nini is ang pagtubag sa ilang sunod nga panginahanglan, which is ang economical nila nga panginahanglan. So naaman na siya yung mga kaning commercial spaces nga naa sa ubos nga abangan na sila, rentahan na sila. Siguro there will be a slight change sa ilahang panginabuhian. Gikonpirmar sab ni Cabahog nga gipahawan ang CICC aron masugdan na ang pagtukod sa giplano nga bag-ong government center sa Mandawi nga magsilbing one-stop shop government services. Ang ato ang project sa CICC sa ato ang new government center. Ang ato karon kay ang Mandawi manggod tungod sa kagamay ni Mandawi, and then we also do not have enough space for the government offices, for the local government unit of Mandawi. Lain-lain nagkabuwag-buwag siya. So if ever na nakaikinahanglan nga prosesuhon nga mga papel, magtabok-tabok ka sa lain-lain nga mga lugar, kay lain-lain ang mga offices. So karon sa ato ang new government center, naa na din ang kanang mga lain-lain nga mga offices. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.